sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Oo ba mabalik si Pepilo? Waka siyang nawag na ko. Ako cellphone. Ang akong messenger, tanaw na ko. Mura na dagang mensahe dahi. Gikan ni Lucy. I-open ako. Uy. Picture. Wala. Si Pepilo. Nagsablay kang Sara. Nagbayad o tisyo sa agdang ni Sara. Buloy, Huwag huwag ka ulit sa piolo ni. Kung anday, bitaw day. Di na tingali siya mo balik na ako, Buloy. Day Risa. Daan pakit ko. Anday, kuhan kini. Ako nang ipaabot. Nga mo kini ang may tapo, Buloy. Ang sa imong gipaabot ha? Nga mo abot ang adlaw nga si Piolo. Mobalik ka to kang Sara. Risa. Giam-ama na po na akong kaugalingon, Huwag Buloy. yung sa iyong pag-amam imong kaugalingon. Giam-ama na ako nga dili ako ang tag-iyas sa kasing-kasing ni Piolo. Kundi si Sara. Bida, kaya bag sa niya. Duwaan na siyang Sara. Unya karon mabalik siyang Sara. Bugo, pergaba. Bida. Mahimo mag yung bugo ang tao, Buloy. Basta matuod siyang may kukma. Di ko mutuan na de. Ikaw, di ka mo tuo, pero ako, hugot ka ni tuo, anak, Buloy. Kung sa'yo kuhaan mo base sa imong pagtuo ha? Nituo ko nga ang tao mahimong bugo tungod sa iyang gugma. O ka na, mao ako, Buloy. Risa. Tinuod bitaw, Buloy. Ngano nahigugma pa ko ni Piolo. Nga sayod man ko, nga si Sara ang tag-iya niya. Day. Bugo ko, ug buta ang akong mga mata. Day. Pait, no? Pag nauna na balik na to sa Baypilo. Kung mabalik siya, malipay ko. Pero kung dili siya mabalik, kalbaryo. Makaingon na lang ko sa kong kaugalingon. Nga na bitaw nagpakabuang ka sa gugmang way kasiguruan. Istorya na Sulti mo lang inana. Tabangat ka. Tabangan sa unsa. Tabangat ka. Amaan na mo sa Baypilo. Buloy, dili ni mo mapugos ang tao. Pero sayod ko, ikaw ang nag-amaam sa iyang kaugalingon, di ba? Samtang gisakitan siyang maayo. Ikaw iyang kaparayga, di ba? Sa tanang mga kasakitan, ikay ni amaam niya, di ba? Buloy. Yolo, Ma'am Imelda. maulit ka na pa. Unta? Magpapaga ko sa akong naw. Ma'am? Nakahangyo ang akong bana kanimo. Nga makaduaw ka ni Sarah. Yes, ma'am. Ug ako, magpabaga ko sa akong naong. Dili kikinta ko, mabuhat ini. Kayso pa kini sa akong kapuputon, pero tungod ug alang sa akong anak, buhaton ko kini. Ma'am, Mohangyo ko ka. Mubalik ka para kang Sarah. Ma'am Imelda. Pwede ba? Gusto kong magmalipayo ng akong anak sa hamupong hikayon. Ma'am, Inihap na lang ang mga adlaw sa akong anak, Piolo.
Misultihan ka ni Chibar sa kahimtang sa among anak. Ma'am Imelda. Nepisan sa tam ko lang. Wa ko magtuo nga moabot ba kini sa kinabuhi sa among anak. Ma'am. Ganong maingon siya diyan? Dili ko makatupag niya na Piolo. Pwede pa nga akong gihangyop nga mobalik ka. Saon ako si Risa. Piolo, pwede pa nga akong gihangyop. Mahal ka sa among anak. Ma'am Imelda. Kuan ma'am kini. Oh, nakasabot kami ni Chibar. Mo nga, huli pa na mo ang imong makita sa imong trabaho. Kung mahimo, dublihon pa na mo. Kana ang among gikasabutan. Ay, ayaw ko pagkunaw na niya na ma'am. Yes, bubalik ko. Oh, salamat. Oh, kay labing siguro, inigmata niya. Magita siya kanimo, Piolo. Ma'am, sa sunod nga inyong buhaton para siya kahimtang. Ike mo siya. Kaluin ni Sarah. Mao ka na. Mao nga intawon. Ayaw palipari ang among hangyo kanimo, Piolo. Mitando na ko, Ma'am Imelda. Ah, salamat. Salamat, Piolo. Ayaw pa salamat, ma'am. Kontra gyud kini sa akong buot. Ug labaw sa tanan. Pabaga ko sa akong naong. Ikaw sayod ka nga naglagot ko kanimo pero karon. Giton ko ang akong karbo tungod og alang sa among anak. Ma'am, muli na ko. Niya, mo-report ko sa opisina aron pagpayabaw sa akong amo. Salamat. Dili ka ba magdugay? Maningkamot ko nga makabalik dayon ko. Ma'am Imelda, Oh, Piolo, Lucy? Ngano? Nganong nagdali ka? nagmata na si Day Sara. Nangita ka, Piolo. Nangita na ko, Lucy. Oo, lagi. Ma'am Imelda, adoon na ako sa Sarah. Okay? Oo, palihog. Intawon. Sige na, dali Piolo. Oo, ma'am. Sige, ariyo na ako. Naunsa na si Sarah? Nakamata na. Ni action og luha ang mga mata. Ngano man? Kay nagtuo man si Janga ni Bidya na si Piolo ni Ja. Mao pa? Murag batas day Zara, ma'am no, nga nagpangita kang Piolo. Lucy? Salamat nga miabag ka, Imelda. Kontra gayud sa akong buot, Chibar. Nga pakiluoy ni Piolo. Pero, tungod og alang sa atong anak. Nagpabaga ko sa akong naong. Kinalang na ato ka ng buhaton ni Imelda para sa kalipay sa atong anak. Oh, Chibar. Oh, kalain ba sa kong kipati? Ikaw lang ba? Parehas ta, Imelda. Sakit nga hunaw-naon. Sakit nga bation nga doon na tagal ang kinabuhi sa atong anak. Chibar. Abi na ko. O gibiyaan ako ini mo. Wow, Di araman ko. Salamat, Piolo. Maiking. Ayaw ka pala ka may queen. Di ara ko. Report lang day kasi mong trabaho. Sarah. Tingali niyo pa ba the record ka? Sige na. Tunga lang sa mong trabaho. Pero, Trabaho lang lagi. Pero,
mubalik ka ka na ako. Yes, mabalik ko. Salamat, Piolo. Mahal pa gyud ko nimo. Yes, Sarah. Mahal ti ka. Salamat, Piolo. Pero unsa ko na ko pagtuo nga mahal ko nimo. Kailangan na mo tuo ka. Doon kay misulti magkunin mo sa tinuod. Angay na ba kong mutuo? Pinaagi sa sulti lang, Piolo. Sarah, sipot mo ipasagot. Sarah, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!